Good morning everyone! Welcome to my vlog. Diyos ko Lord guys, sayo kay nangaon akong mga dogi guys, alas 6 kape nangaon na sila, namahaw na sila. Garon manghugas ko unya, unaon sa nako niya ko ang naong kay kagahapon wala ko nakabutang guys kay kuan man kaning nabisi man inyong manang kagahapon pag mata pa lang nako wa na gasugod nako diri og lihok-lihok ana. Una basta kay kuan ako unahon din ako na akong mga fur babies ay ako diri maglihok-lihok kay para dili nako sila malimtan di mapas mo na pud unya. Karon kay human naman tagpakaon sa tong mga dugi ang mga hugason unya ra na diri limpyo na ning lamisa diri unya pa na ako nalimpyuhan diha tanan tibuok. Nahan ako ang hugas magbutang sa ta sa tong nawong og pangpa guwapa. Ay ang samin da ito. Samin ay. Kuha ta og patang ano. Lahi ra man gud ang cellphone sa samin. Nara guys, ato iana. Hapit ng piyesta sa mo ang lugar guys diri sa Pagadian gid sa sentro gid guys ha. Pagadian City, murag karong Domingo moabot 18 ang piyesta dire. Pero wa pa di may kalaag sukad-sukad diha sa plaza guys. Na ning human na lang ang December, pag yun min nakalaag diha. Bibo daw kayo kay naika ng mga kananan sa mga kuan ba? Kilid-kilid. Kanang mga negosyante diri sa Pagadian, nagkuan pud sila dito, nagdisplay sila dito mga pagkaon guys. Pami kalaag kay unsaon man nga mahadlok ang binay mga tapok-tapok guys. Oy, simba ko palayo lang, man nalikay tadaan ba. Banana kay di po pwede magpataka og kanang kuan sa mga motor guys kay uso kayo karon ang mga karnap. Una nga og si banana ingon siya pag manglaag me kinahanglan magpasayruan me. Kamay. Dili mi magdalag motor. Nagsabot-sabot mi guys kato ako ang mga barkada na ko nga sundalo. Nagsabot-sabot mi nga manglaag mi plaza magsakyanan lang mi kay katong isa na mo kamiga nga sundalo na mo 4 wheels. Iyahang sakyanan mo ang sakyan. Agoy kay mangabot dere guys magtagay man. Di na nga hubog na ang ending nga tulog sayo. Wa na kalaag. Ang katong mga barkada na ko nga sundalo, sige na to sila laag-laag to kay ang iyang bayaw na may tindahan dito sa plaza. Sige na to sila adto mo to nga. Sige sila pang-invite na mo nga manglaag sa plaza. Nang sa paglaag nga di man kalaag. Labaw na ako, maabot akong katapol, di na jud ko mulaag. Sa maabot akong katapol, guys. Kay kapuyan naman ko. Tingnan lagi na ako si banana nga. Manglaag agud tag plaza, sa kadyot lang kanya. Moto ana siya nga, dili ta magdalag motor, magpasayroan ra ta kay. Delikado kay motor. Dili gani pwede di ari guys nga kanang ang imong motor biyaan nimo nga ang yabi nga nagkuan nagkaon pa sa imong motor na di gyud na pwede diri guys impas gyud ang motor nimo matingala na lang ka nga pagtalikod nimo lahi ni ga-drive kinahanglan diri alert gyud diri kay ang kanang mga manguan diri guys dili na taga diri langyaw na sila kanang manguan diri sa Pagadian manulod ba nga kana bitaw manguha og mga ngarnak dili na taga diri. Kaya naan na may nangakuan na may nangadakpan tagalaing lugar. Ay nadakpan atong ni aging bulan duha ka buok nangarnap og motor. Tagalaing lugar guys dili taga Pagadian. Manganhira diri manguag motor mangarnap. Na imposible wala toy mga kauban apag itoy mga kauban pero di man manugaan. Na pero at least nani nadakpan. Adlok kaayo karon magparking og ahadapit ang motor. Ang motor gani sa ko ang uyuan ay sa ko igaga first kasi nako anak siya kong tatay. Ikarnap yang motor guys nara sa ilahang balay gi kuan. I-parking. Kumpiyansa kayo siya kay ihang motor sa kumpanya pag dito. Kay kuan man to yung trabaho guys kay nabitaw ang kolektor mong gi kuan nang gisiwan siya sa kumpanya og motor. Sus kay kumpiyansa kayo siya guys kay ilagi ang iyang motor daw sa una
Wala daw gikarnap nga pila ka tuig na daw gi paking-paking silang gawas. Alangan nga wa to gikarnap kay daan man to nya kadto bag-o kayo nya kuan pa gyud XRM pa gyud paborito kay sa mga kawatan. Nga mao to gikarnap guys. Wala pa nakit-an. Wala pa nakit-an og asak aha ihang motor karon. 520 ang plate number ato. Na, impas na. Saon na lang. Oto nga iyang gipo sa Facebook. Nga kinsa di makakita. Ikuan daw na aday kaning pahalipa iyang ihatag sa gamay. Ang problema makit-an. Ato nga kuan di na to makit-an ay. Kay mga kawatan karon dalo na to ahatog chap-chap na to. May lang lagi og mauli pa to di na to mauli murag semana naman siguro gikarnap sukad karon. Na. Akong nawong wa paninggahi kay kuan pa mo pay pagkuan. Nindot ang gatas akong gigamit karon ay. Katong isa kay di man ingon ani resulta. Nindot siya. Akong gipil akong kamot kay para wala man punis mga kunot. Ako ang kamot mong guys kay injeksyonan ni sa una dayon murag ang yang tambal na kuan na ba murag na hupas-hupas na mao ning murag ning kuan na pud siya oning ning kanang ning sanin ning lubyok. Oh. Pero na pa siya hubag gamay oh. Dugay na pila ka tuig na ning labay na nas mga 15 ka tuig siguro. Kaya kung kamot man gud sa una guys kanang lain kay kung kamot sa una guys murag kanang tigulang kay ngano kuan man kanang hilig kog dula sa una ba dalaga pa ko guys hilig kog dula sa mga laki bitaw kanang magbasketball mukat-kat naman panglalaki akong lihok sa una guys nya pagkahuman manghinaw motong ang kamot nya kugihan pug kay guys unsa ra akong buhaton manguan manguhag sagi mangalot og kamote kamanting panglungagon pang ibaligya ana kay dito sa mo sa una sa tuburan guys kay kana bitaw magbaraha. Dili na baya na manindog og mga mo binang daghan nga pas mo sa baraha kanang tungit. Daghan nga pas mo sa tungit kay dili naman manguan. Di na silingan dito guys na ospital tungod sa tungit kay di na mangaon. Giuna ng baraha. Matong na ospital guys mo gito hinungdan nagsakit siya guys antod nga namatay siya. Tungod anang tungit pas mo. Naapoy mga kuan kaning magdula nga. Sus ginagi sakito ay sige katandugan akong samad. Oto nga, dito ko manuroy, dito ko magpundo, magluto kog sa una kay ang saging sa una nga nilungag 2 piso pa man, barato pa ito sa una. Nanguha kog saging to likod sa mua, tanom sa mong silingan, among kwaon, tanom ni Uncle Tekyo. Among kwaon din. Pagkahuman, lungagon ibaligya dito ko magtambay sa kuan. Sa nagbaraha, hurot akong saging guys. Pagkahuman kamuti na pod, ngalot kog kamuti sa unsa ra gid ako may bawaan sa una ay. Na kwarta kay wala man gusto akong mama sa una ato nga time akong mama akong papa ato gabulag sila din akong mama to as Manila nya wala ba yan mudunon ni mo kwarta niya akong papa po na trabaho igo ra sa bugas ana mo to nga ning kamot ko nang manglabada niya akong lula magluto-luto man to binoylos guys binoylos o saging ana mama sa akong papa magluto-luto to siya kami tigsuroy sa kuan kabok sa polo kabo sa 12 ka buok niami dos dako na ba yan ang dos sa una oy akong edad ato kuan pa 8 man siguro kung edad ato 8 city ana dako na nang kuan ay dako na nang kuan sa una dos mo to taga mahurot lagi dayon kay dito may magtambayan sa magbaraha kay mangaon well nagbaraha sila mangaon na paghurot dagan na po ko sa kundula na dili to akong kugaling baligya kay ang akong kugaling baligya manguha ra mo ko sa mong silingan katawanan nagigibato-bato mi sa una guys manguha mi bato-bato mi Uncle Tekyo kay yang mga tanong mahurot auto nga dito din pagkawan mahurot bahalit na po dagandagan dito na po dali ra kayo ay mahurot nato usay maka 20 pesos ko guys anang kuan ginansya ka na ihatag sa kong lola kay taga sa 12 ka buok na man ni dos mo to maka 20 pesos ko dako na kay na sa unang 20 pesos ako ang ikuan kanang ako ang gi alakan siya nako guys ilakan siya nako kay
Na mangukay, hili ko mangukay sa una. Bata aw, tuwan pa ko mangukay na jud ko pag pagtanan ako mamugat-mugat na ako kay kawayan mo to sa una ako ang kuan. Manguha mi kawayan dito din namo ang muon og kaning lakansya. Na mo to pagtan-aw na ko sa lakansya makatigom ko tag 500 la dako na kay nang 500 sa una oy. Mangukay dayon ko guys, kay og sanina. Nga dili ra masayang ang amo ang kuan, namo akong hinaguan kay makita man ako mangukay din ko. Oto nga kira pilit na siya guys. Ako ananing ko anon. Wait lang guys. Pero guys, baka tumadungog ang sound. Ito no, layo ra hinong kaayo. Pasaw supit senior. Kay hapit na laging pista diri sa mga. Manghugas na ko guys. Kay para man na akong trabaho kay. Well, nagkuan ko, maogan akong naong. At least, mahuman po akong trabaho. Hindot ang gatas nga kuan. Akong nagamit ron. Kaysa katong isa. Daraw, manan na ako nagtrapo ang gas rinse. Akong gipatong-patong ang kaliro kay di na makuan. Di na makulod. Gani, ako na po ning hinisan guys. Okay, buling naman kaayo. Hinisan na po natin. Wala rabay agas guys. Ngayong gabi na po ang agas. Laoy kusog yung sounds ay may lagi na maabot diri. Kusog ko ayon. Ug maahali di walay work si banana. Parting lipayang banana gabi igas kay nakauli sila. Sayo to yung uli kong banana mga alas 4 nakauli na siya, alas 4 kapin ano. Sayo kaay siya kauli. Dito sila natulog ato isang gabi atong Monday dito sila natulog sa kuan. Margos. Agohoy. Paguman ani mga 30 minutes ra siguro na ko nahimulat na kung naong di mahuman na dayon di mo kaon kay gutom na ko. Time na sa ko ang tingkaon guys, okay nag-inom ko herbal. Okay. Isot mo kaon ko ingon ani kung naong mga mugahi man ni unya. Kita tatarong og kaon. Nang lato sa kong mga doggy. Ayo kay sila naman kato si Dudong kami pagkanon ako tug utro kay wato katarong og kaon kay kilugan sa yang amahan. Iyang mo kuan to mo gawas si dagulon niya. Pagkanon ako si Dudong diri sa sulod kay way mangilog niya diri. Ito ilugan siya ilo kay si Dudong di kakaog tarong. Nya dapat pagkanon ako tug utro. Guys, dayon manghinis ta. Hinisan akong kaldero kay ugaw na tong kaldero. Kuan sa akong hinis. Dara tong hinis guys. Abura ni sa uling. Gamit mo pa din yung abo sa uling dahil na. Limpyo ang kaldero. Ito ang hinisan.
Si Bots kay yang hilagtan yang anak niya si Dudong musukol man niya. Nasa sumbagay na sila. Pero silang dagol, dumot yun silang dagol. Dumot silang dagol guys. Gawa si dagol guys, sumbagay yun sila. Ang Dudo nga, suko man siya dagol. Eh, palaway yung si dagol. Ako magong iro nga si dagol guys, kay dili na siya friendly. Ano siya kagulingong mundo. Sa muara na siya magduldo, pero sa ubang kuan, dili na siya. Kanang gusto niya mag-inusara siya. Dili siya friendly nga pagkadugi. Guys. Nga itong kaliro guys, ako nang Dari guys, para makita ninyo guys. Ara guys, Ara guys. Itong kanon ani na guys. Ibalik na itong camera diri kay mabasa yung pangwaswas sa atong plato. Ay, in Jesus name. Sabi na kong nahulog na po na akong cellphone. Ang stand ba, mapalagot ka ayan. Naray. Mana, ito na ning ibalik atong hinis. Okay, limpyo na itong kuliro. Alas 8 kapin, pwede na na akong nawong anon hilamusan para makakaon ako guys. Luto ko guys. Darat tong kaldero guys. Ingon ani gid siguro ni siya dagway guys kay bisag ayo na nako kuskus. Mo naman iyang kuan. Ang ubang kaldero akong kuskuson pero kinong pagkapia. Siya lahat mo. Ito nang uswasa na itong kuan. Lato. Guys, ato gini naman diri og trapo para di maglama. Kay lama man kaayo gitapuan kay basa ba. Diri sa ubos.
Dayon, waswasan na dayon na to, guys. Ana. Gas tundag ko. Budget na sa pwede guys, kaya way agas. Yan. Uy, gina ako kapoy na bagay ko magkabo-kabo. Kaya bugat, kaya kinambali. Di ako sa gawas magkabo. So, ka ng mga galong yan ang kondom. Kung gamitin mo sa kapoyan kung kabo di sa gawas, kaya bugat, kaayo ay, namusog taba. Namusog tayo alsa. Nabughat ah. Plato sa kong dogi. Kinilang sab na, di na ko nilang plato sab. Okay. Yung mga dogi guys, arte kayo na, dili na mo kog ilang, kay balong na sila ilang plato, gihugasag wala. O say, kay kung ba na magpakaon sila ha, igo ran niya waswasa, dili niya sab na niya. Mga iro na ko, mga arte kayo. Di masayang ang kanon, dili kayo makuan. Moto nga, ipakuan ako, ipahabuan ang kanon, kay pahugasan akong plato, ay mga on. Na, masa kakuan ako mga bandi. Masa ka, ungo. Magbutang na ako na ikuan dito sa ay, Diyos ko Lord. Nayayay ang akong rosary guys. Puro naghinoktok. Na ay, kitang ulo. Puro bisag nayaya siya guys, makaon siya. Gipainom na namo nagtambal guys. Magbula-bula, mbaba ay, madlok to mo. Kuan, palitan daw na tambal ron. Mauli mo to kung ba na nagsayo niya. Kay, ugma, halidi man ugma, way trabaho. Kung manguli to sila sa kiri. Yung duha ka, mga boss na auditor, ihatod pa man to niya sa kuan. Aw, ang isa, ang usa niya ka boss, ihatod niya sa IBT kay mauli og dipulog. Ang isa niya ka boss nga auditor sa murag magmotor ah. Ay, in Jesus name, natumba na pod. Natumba na pod ang ato ang cellphone. Kay natando. Ako kampo gabi guys, pagtulog na ako, kay katulgo na kay ko. Karon kung buntag, kaampo, mag-ampo dito ron.
na ang atong banggira, guys. Kani ito raguan. Limpyo na ang atong banggira. Man, ani, mag-ampo ko din sa kwarto na pudayon ko. Kapit na alas 8, guys. Atong nawong, guys. Pwede na ni. Unya, ang mga trapo kuning pangmakngan kay para makuan gid limpyo. Kung kuan ang mga chinilas, limpyuhan ang lapa-lapa kay para di maghugo atong salong. Parin ako, hinahanap-hanap pag-ibig mo. Pasko nang manamang Pasko. Diba? Namingaw ng kalibutan ko. So, nagpasounds. May lago ito. Naabot ako ang sounds ito sa ang sounds ako dire. Naabot copyright ani. Pero layo raman guys, wala ra siguro nga dungog. Magkatawa ko nilang iba sa una ba si iba katong kauban ni Maya Mia nga mag-vlog baka maka dungog og sounds magdagandagan. Maka-copyright daw. Mura bitog ganang mga tralala. Magdagandagan. Mga wala lagi sila yung undang na sila vlog. Ya, sila to ko aba ni Mama Mia sa una mag-vlog. Unya wa nagkasinabo. Nagkuan nasani kana bang lalisay. Motong naundang ang ilang uban-uban sa vlog. Sayang to sila. Dagan na ba ito silang mga sponsor? Undang sila. Sayang. Nilang unta to. Unsa ko ni si kuan nga high pride po kay mayon pag mabuhi ra daw sila gudi sila mag-vlog. Nga si Mama Mia dako ko itong natabang sila habi pod. Sao na nagwa man sila nakasinabot na. Nag-awayay naman hinoon di. Na-impas. Ay, Diyos ko Lord. Unsa na dong? Unsa na? Ara. Kay manguan ko ron. Hi, naku guys. Humana guys. Limpyo na. Limpyo ang chinilas pang sulod. Limpyo na. Ato ang banggira. Limpyo ang ato ang lamisa. Ako aning ipang balik ning mga gipang kuan ako sa stand. Gipang stand ay akong gipang sandigan sa amin og kaning cellphone. Kwarto na pala atong kuan guys. Wala pa napilo ang kwarto. Kaya mukat pa. So guys, diri ra tataman guys. Salamat kayo guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa pag-follow, share o paglantaw sa akong mga vlog. Thank you so much guys sa inyong suporta. Og amping tangtanan guys, I love you all. God bless everyone. Di kay ko kakatawa guys, nagahay na akong naong.